Ang komisya. Ya? Tidak. Kami yang membuat. Kami yang membuat. Happy New Year, guys. Oh!
pa anak mo. Sige. Maya. Ano tumambay ako ng ano mo, dati mo. Ano tumambay ako ng ano mo.
Napalak kaya? Sagad naman anak, sagad naman. Oh, shit! Bonso! Magbait yung may mantika lang na eh. Isa lang. B-I-G-O.
Don't say goodbye. It's hard to let you go. I'm ready to be some. You're not amazing.
card, isara data ni. Monday ka noon. Mga nen? Mama! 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 Kiss mo. Mama! Love you. Yan, mga nen. Mga nen. King! Okay. Makan.
umalis ka ah. Ay, mali ko rin din. Makanak mo pa. Wala ko galing ko. Kapain din. Galing. Sus! Sus! Sukoy. Sukoy. Wala namang noon sa pambutod mo. Nagbutod ka po nga sa gida. One? Yaki. Mangis. Pasunod, parang mana. Kainin mo yung gulay mo. Tinrek mo kung mag-isabong at magbanta. Ito mo sabong. Yan guys, hindi yun, yak. Alta. Yaki, bagus po ni daddy. Eh.
mo, may saka mo. Ano ako gumatang? Te. Blue Birch. Nya, Jay. Tingin LRD. Sana all. Iba man ni Peng.